Karon mga kaidol, akong ipakita sa inyo ha ang tinuod nga hitsura sa lapnisan nga ginatawag og agarwood. So mao ni siya mga kaidol. So nindot siya tan-awon mga kaidol. So mao ni siya ang lapnisan nga ginapangita sa mga tawo tungod kay kini nga lapnisan mga kaidol mahal pa ni kaysa bulawan. Unya kini nga lapnisan mga kaidol diri ni sa farm sa akong angkol. Unya nahuman na ni og register sa DNR mga kaidol. Unya timanig yun ninyo ang hitsura sa lapnisan kung makakita mo dito sa inyohang uma nga ingon ani nga hitsura mga kaidol ayaw gyud ninyo patya. So mao ni iyang dahon mga kaidol no. Unya di ni siya magisi, di ni siya madali-dali og gisi mga kaidol. Pasensya na gyud kay hugaw akong kamot gikan ko sa trabaho mga kaidol. So akong kumuto ning dahon. So di ni madali-dali og gisi mga kaidol. Karon ako na ning gikumot mga kaidol no. So tan-awa di yun ni magisi ning dahon. Tan-awa oh, wa gyud touch sa mga kaidol. Oh, murag wa lang ba. So utrohan natog kumot mga kaidol. Gikumot na kog pag-ayo. Wa gyapon mga kaidol. So timanin ninyo mga kaidol, mao ni ang hitsura sa lapnisan basig makakita mo diha sa inyong uma, ayaw gyud ninyo patya.